Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko. Ang tingog sa Sugbo, ang nagunang internet radio, mupabati kaninyo sa Novena Perpetua nga Misa, kini manukad sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Kiniubos sa pagtugot sa ato mga paring Agustino og sa kooperasyon sa tingog sa Sugbo, ang nagunang internet radio sa tibuok kalibutan. Kini mabati sa www.sugbo.iradioph.com. Ikaw akong gimahal, isalig ko kanimo. Sa bagong oras, Biyernes alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon. Di ta uyab, amigo ra, pero ngano man eh, lahira lagi, pasensya na. Sweet man good ka, pero sweet sa tanan, sakit ka ayo sa dughan, naghuwat-huwat pud ko. Lisod pud if ako'y mo nagpakitag motibo, maong mag-move on ako, kay mas maayo sigurong magpabilin tang amigo. La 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 la, kanunay tang mag-uban, apan kilig-kilig lang. La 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 la, ako'y kanunay luoy, kapoy nasigig maoy. Wow, wow, wow. Dapil siya sa atong storya, karon kay nagselos ka, pero uwahin na, friends na lang ta. Ay kabala ka, kay happy na ko, matanas imong damgo. Wag kayo'y mahitabo, kung di ni mo isulti ng gugmang gitago-tago. Siya ang mipuno, sa gugmang dugay ra na pugi pangayo. La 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 la, nganong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. La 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 la, ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. La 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 paasa, nganong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. La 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 la, ayaw na, ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. Wow, wow, wow. Di ta uyab, amigo ra, amigo ra. La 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 la, nganong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. La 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 la, ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. La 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 paasa, nganong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. La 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 la, ayaw na, ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. Wow, wow, wow. Di ta uyab, amigo ra. Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsibya sa nakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tinaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo. Bakak balik-balikon mahimong tinuod yadtong wala masayod, labi na og walay pangatarungan nga mubarog. Mao nga niya naumon kining atong tulumanon. Giya sa pagtulunan sa simbahan katoliko. Nagdumala sa atong igsoon sa pagtuo. Brad Bear, Behido Inaw Ordinisa, nga nanukad sa Kingdom of Saudi Arabia. Dinhi niining nagunang internet radio sa tibuok kalibutan nga mao ang tingog sa Sugbo.
Ako di si Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa. Ug sa dili pa di ay nako sugdan ang ato ang programa. Dunay mga panultihon sa mga makinadmanong nag-ingon, Biritas Libirabit Bus. Nako sa ato pa ang kamatuoran mo'y naghatag kanato og kagawasan. Juan kapitulo 8 bersikulo 32. Mohinungdan na umol kining atong tulumanon giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Karon ato ning buksan sa hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langitong Amahan, ako pasalamatan ang imong kaayo nga giatagan mo kami o kabaskog nga niya makapaambit na usab sa imong mga pulong sa tibuok kalibutan ug madungog sa imong mga kaigsuonan nga mga Bisaya nga naa karon sa lain-laing suok sa kalibutan aron mapaila ang imong gugma ug kaayo nga walay sukod. Akong pangayo po kanimo nga tagan mo kami og talagsaong enerhiya sa muang panglawas nga magabato kami nining makalilisang hadla nga sakit kanidasma karong panahona dinhi sa tibuok kalibutan nga mao ang coronavirus. Hatagi kami og kalig-on ug wagtanga na kini aron makasugakod kami diha sa pagsangyaw sa imong mga pulong ug pagdaig diha kanimo. Kining tanan naman among ipangayo ug pangayo po kanimo kinsa ikaw bugtong naghari sa kalibutan kang Santa Maria Inahan ug sa panabang ni Senyor San Jose sa mga santos ug santa sa langit sa mga hilis arganghelis ug sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang topic nato karon ining kagabhion adlong Domingo mao ang Santos nga misa. Kidaghan atong mga kaigsuonan nga sige og saway ining misa nga gihimo sakramento sa misa ang gibuhat ug himo sa tuang simbahan nga Katoliko. Ang panudlo sa Santa Iglesia, ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang misa mao ang dili dugoon nga sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo ubos sa bayon sa paan ug bino. Ang misa mao ang hingpit nga halad diha sa bagong tugon. Ang misa maora ang halad ni Kristo dito sa Kalbaryo sa paagi nga maora ang labong pari nga naghalad ug maora usab ang biktima nga gihalad. Dito sa krus gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon sa dugoon nga paagi. Diha sa misa si Kristo mihalad sa iyang kaugalingon sa dili dugoon o sakramentohanon nga paagi. Ang kapasayloan sa sala ug ang paghiuli sa grasya nahimo pinaagi sa sakripisyo dito sa krus. Ang sakripisyo sa misa mo'y pagpadangat sa maong mga grasya ngadto sa tagsa-tagsa. Ang misa usa ka yud kamatuod nga makita nga sakripisyo nga gitukod ni Kristo aron mahandom o paghandom alang sa tanang panahon sa sakripisyo dito sa krus. Alang sa kapasayloan sa sala o pagpapas sa silot sa sala ug alang sa kapuslanan sa mga buhi ug sa mga patay ug aron pagsuulog nining maong sakripisyo si Kristo nagtukod ug linain nga pagkapari alang niini. Si Jesus atos katapusang panihapon mitukod og usa ka rito sa pagsakripisyo isip handumanan o representasyon sa iyang kamatayon sa krus. Si San Pablo miingon, "Kinadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa paan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang paan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako." Humas panihapon gikuha niya ang kopa ug miingon, mao kini ang kopa sa bag-ong kasabutan nga gitimaan sa akong dugo. Matag inom ninyo nining kopa, buhatas paghandom kanako. Kaysa matag kao ninyo ni ining paan, o sa matag inom ninyo nining kopa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtos pagbalik niya. Mabasa na to ka ng mga igsoon sa 1 Corinto, Kapitulo 11, versikulo 23, hangtod sa 26. Busa pinaagi sa pulong nga gilitok ni Jesus atol sa katapusang panihapon o pinaagi sa konsagrasyon sa paan o bino nga epekto sa mao mga pulong iyang gipasabot nga didto sa krus ang iyang dugo mahimulag sa hingpit sa iyang lawas. Iyang gihimo atubangan sa iyang mga apostoles ug sa representasyon sa iyang kamatayon. Ug siyang pag-ingon, buhatan ninyo kini, paghandom kanako. Iyang gitukod ang usa karito sa pagsakripisyo, usa ka handumanan sa iyang sakripisyo nga ilang pagahimuon ug sa ilang mga sumusunod hangtod sa katapusang sa kapanahonan. Ang katapusang panahon ni Jesus mingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo.
Kining kopa maong bagong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Lucas kapitulo 22 bersikulo 19. Dini klaro nga si Jesus naghisgot sa pagtugyan sa iyang lawas ug pag-ula sa iyang dugo. Ang kahulugan sa pulong pagtugyan mong paghalad ingon nga sakripisyo. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad. Mabasa na to kana sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1. Busa ni atong katapusang panihapon, gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon sa dili dugoon nga paagi ubos sa bayon sa paan ug bino. Diyang si Kristo mikonsagrar sa paan ug bino, siya miingon sa mga apostoles, buhata kini ninyo sa paghandom kanako. Ang ipabuhat ni Kristo kanila mao ang iyang paggibuhat niadtong katapusang panihapon. Mao ang konsagrar sa paan ug bino aron mahimo nga iyang lawas ug dugo. Ug paghalad ini ingon nga sakripisyo ngadto sa Dios. Busag himo niya sila nga mga pari uban sa gahom sa pagbuhat sa iyang gibuhat. Ug ilang gihatag ang maong gahom ngadto sa ilang mga sumusunod buhing halad. Hangtod basa na to kana sa Roma uban sa mando ni Kristo sa paggamit niini. Ang misa gihalad ni Kristo pinaagi sa ministeryo sa pari. Busa sa Kristo mao ang labawng pari sa misa. Ang pari mao ang iyang representante. Apan ang pari matuod gayod nga imbahador. Matod gayod nga siya mo konsagrar og muhalad sama nga matuod gayod nga siya muhatag og pasaylo. Siya mao ang imbahador o ministro ni Kristo. Tungod gikan man ni Kristo nga iyang madawat ang timaan sa pagkapari. Siya ang ministro sa simbahan tungod kay siya mao man ang pinyalan nga nagabuhat sa ngalan sa simbahan ug alang sa kapuslanan sa tanan niyang mga sakop. Bueno, naa sa atong pikas linya nagpanikad na atong bigsoon buotan nga taga Jida si Sister Lidama. Maayong gabi, Sister. May gabi sa nimo diha Bradber ug may gabi sa tanan tibuok kalibutan nga naminaw ani imong nagunang programa sa radyo. Aduna lang ko mga pipila ka pangutana. Unang pangutana, ang misa kada adlaw wala nagikinahanglan kay gihimo ni Jesus ang halad sa makausara ug alang sa tanang panahon wala na ipagasubli-subli pa. Hebreo 7:27. Salamat, Sister. Rindot kay imong mga pangutana, mga buluwanon o nindot nga mga pangutana. So, ang tubag na tuwa na, Sister, nga ang sakripisyo nga gihimo ni Kristo sa makausara ug alang sa tanang panahon ug wala nay pagsubli-subli. Mao nga kadtong dugoon nga halad ni Kristo didto sa Kalbaryo tungod kay si Kristo human siya mabanhaw dili na mamatay pag-usab. Mabasa nato kana, Sister, sa Roma kapitulo 6 bersikulo 9. Ang misa dili maoy pagsubli-subli sa pagpatay ni Kristo dito sa cross, kundili maoy pagsubli sa handumanan sa iyang kamatayon sa cross. Apan sa samang higayon ang iyang lawas ug dugo ang gihalad sa bayhon sa paan ug bino sa sakramentohanon nga paagi. Mabasa nato kana sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 19 hangtod sa 20. Natubag at imong pangutana, Sister, lain nga pangutana. Kaduhang pangutana, ang bugtong halad diha sa bagong tugon mao ang kang Kristo nga halad dito sa cross. Usa ka nang gihimo sa mga pari kada adlaw dili makawagtang sa sala. Hebreo 10:11. Salamat, Sister, sa matulunaanon nimo nga pangutana. Ang gipasabot nga halad nga gihimo kada adlaw nga dili makawagtang sa mga sala mao ang halad sa mga mananap nga gihimo sa mga pari nga Hudiyo. Kaya ang dugo sa mga turo nga baka ug ang mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Mabasa nato kana, Sister, sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 4. Ang matag pari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug magsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kini mga sakripisyoha dili gayud makawagtang sa mga sala. Mabasa nato kana sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 11. Apan ang sakripisyo sa santos nga misa gipahibalo ng daan sa daang tugon sa halad ni Melkisedek nga paan ug bino. Si Melkisedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios nagdalag paan ug bino. Mabasa nato kana sa karaang testamento sa Henesis kapitulo 14 bersikulo 18. O sa tagna ni propeta Malakias labot
sa hingpit nga halad nga kikahimutan sa Dios nga himuon kada adlaw gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini. Ang akong ngalan dako alang sa mga hintil. Miingon ang Ginoo sa panon. Tungod kay ang usa ka hingpit nga halad igahalad sa akong ngalan. Malakyas kapitulo 1 bersikulo 11. Ug sa mga dili dugoon nga halad ang gihimo sa mga Israelitas sama sa insinso, sa bino ug sa paan ug walay patubo. Mabasa nato kana sister sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 5 ug 29 ug 30. Natubag ang imong mga pangutana sister. Salamat ka sa mga kanunay nimong pagsunod sa ato ang tulumanon matag Domingo sa mga pangutana nga makahatag pog pagtulunan labi na sa mga atong igsuon nga naminaw karon sa tibuok kalibutan. Labi ng mga Bisaya nga naminaw nato. So salamat kay sa mga matulun-anon nga pangutana. Basig naa kay great sister sa imong mga parente kaliwat sa Pinas, may igagaw, higala, diya sa Jeddah. Imuha na ron panahon sister. Ayaw paglangilangay, imuha na ning panahon. Sister? Pa-shoutout like ko diya sa Sarangani Province, sa Lidalwa family, Manlonas family, Inglonar family, Baisak family, o kay Jen, Im, Jake, EG. Salamat kayo, Brother Burr. Okay sister, salamat kayo og maayong gabi diya nimo ug sa mga kaubanan kay galaan diya sa Jeddah. Ug usbon ko andam kanunay ang atong sibianan ug pagtubag sa imong mga pangutanas kanunay. May gabi nimo ug God bless. Bueno, di ari sa pikas silinya ang atong buotan igsoon. Guwapo, nasa Riyadh si Brother Margarito Salabi. Brother, maayong gabi diya nimo. Mayong gabi ko mo, wapo na akong amigo nga si Brother Frigido. Mayong gabi isa ka ng tigtaminaw sa tingog sa Subo. Di na ako magpalikoy-likoy pa. Diretso na ako sa akong pangutana, Brother, mga kini. Ang balaang panagtigom o pagsimba pinaagi sa pagwali o tamati sa pulong sa Diyos, mga awit o mga pag-ampo, dili na ang misa. Kolosas Kapitulo 3, versikulo 16. Wow, nindot og matulon-anon kay imong mga pangutana, brother. Ang tubag na tawanan nga ang pagsimba sa mga apostoles, ang ilang gihimo dili kay wali lamang, kundi ang pagpikas-pikas sa pan. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw dito sa templo ug naghiusa sila sa pagpangaon uban ang masaya ug nangabusog ang ilang mga kasing-kasing. Mabasa na to kana sa Buhat kapitulo 2 versikulo 46. Ug pagka Domingo sa gabi nagtigom kami aron pagpaambit sa balaang panihapon. Basa na to kana sa Buhat kapitulo 20 versikulo 7. Ang kupas panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini makig-ambit man nato sa dugo ni Kristo? Nig-inom nato gikan sa ining kopa? O dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo? Inigkaon nato ining pan nga atong gipikas-pikas? Mabasa na to kana sa 1 Corinto kapitulo 10 versikulo 16. Ug diha sa santos nga misa ang mga matuuhon gipakaon sa pulong sa Dios gikan sa pagbasa sa kasulatan, pag-awit sa mga salmo ug gipakaon usab sa langitnong kalanon sa paan sa kinabuhi nga mao ang unod ni Hesus. Mabasa na to kana sa Juan kapitulo 6 versikulo 51. Natubag na to imong pangutana, brother, laing pangutana. Sa kasaulugan sa panihapon mao ang pan ug bino, pero ang sapari ang pan ra mao ang ipadawat sa mga tao. Busa dili kini mao. Mateo kapitulo 26 versikulo 26 to 28. Salamat, brother. Nindot og matulon-anon gyapon imong mga pangutana. Dako kani katabang sa atong mga igsuonan, labi na mga katong dili katoliko kay dako man kinahanglan gamit pagsupak sa ato nga relihiyon nga katoliko. Ang tubag nato ana nga ang pan human sa konsagrasyon nahimo nga buhi nga lawas ni Kristo. Ug bisan og pan ra ang atong madawat, wala kita makulangi kay tibuok man nga Kristo ang atong nadawat pinaagi sa gitawag og ang lawas og dugo ni Kristo. Anaa gayud ang tibuok nga Kristo unod og dugo kalag ug pagka-Dios. Si Jesus miingon, ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon. Mabasa nato sa Juan kapitulo 6 versikulo 58. So natubag na imong pangutana, brother. So wala na pa kailang pangutana o wala na kailang pangutana, pwede nimo i-greet ang imong mga kaigsuonan sa Pilipinas, diya sa Riyadh, sa laing suok sa kalibutan, labi na karon nga naglanog-lanog na ka. Sa tibuok kalibutan ang imong tingog karon
Dinhi sa tingog sa Sugbo ang nagunang internet radio sa tibok kalibutan. Brother? Salamat, brother. Greetings lang ako sa Pilipinas, sa akong pamilya, ug sa ato ng mga kaibiguhan ako. Mauna na, brother. Okay, salamat kayo, brother Margarito sa labi diha sa Riyadh ug uban sa mga kaubanan diha. Maayong gabi nimo ug maayong pagsikay-sikay ug maayong pagpanihapon. God bless. Mao na mga igsoon nga kinahanglan jud nato ang Santos nga misa. Kay pinaagi sa Santos nga misa ang pari uban sa katawhan nga nanimba muhalad ngadto sa Dios sa labing hataas nga pagsimba, pagdaig ug paghimaya sa mga gahom nga amahan o adorasyon sa pagsalamat kaniya sa iyang kaluoy ug panalangin or thanksgiving, sa pagpangayopo sa iyang panabang ug sa mga panalangin, kompetisyon ug sa paghupay sa iyang kasuko tungod sa daghang natong kalapasan ug pag-angkon sa iyang paghigala, propetition ug sa pagdawat sa iyang pasaylo sa kastigo gumikan sa sala, satisfaction. Una ang misa kinahanglan jud nato. Kinahanglan nato nga kita matag karon ug unya mutambong ta sa misa unya musimba kay kanan ni sa pagsimba kinahanglanon kay nato kay sao man nato pag ato sa misa ug kita musimba, di ba? Yun sa man ni kinahulugan ini pagsimba. Ang punong pagsimba diha sa Hebreo nga abad, sa English pa to serve kun pagalagad. Ang pagsimba mao ang akto sa atong paghulad agig pagpasidungog sa atong gisimba. Kini gipasabot diha sa balaang sulatan ng Dios midili sa tao ni adtong paghalad nga supak sa iyang kabubuton. Dili muyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni magalagad kanila kay ako si Yahweh ang imong Dios. Mao ang Dios nga abubuhan. Exodo kapitulo 20 versikulo 5. Busa maingon ta nga ang atong kasing-kasing nga paghalad aron pagpasidungog mo'y pag-alagad kun pagsimba. Babasa na to na sa 2 Kronikas 29 versikulo 29. So pila man ni kamatang kining pagsimba. Atong isgutan ni pagsimba kay ganina misa man to ni ato na ilakbit idiretso na nato pinapamatay oras. So pila man ni kamatang pagsimba. Adunay duha ka nailan nato nga aktos pagpasidungog kun pagsimba nga nasayra nato sa Biblia. Ang una mao ang adoration kon latria. Usa ka pagsimba nga alang lamang ngadto sa Dios. Ingon nga atong magbubuhat diha mag-alagad kaniya ang tanan. Magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios ug kaniya ka lamang mag-alagad. Mabasa nato kana sa Mateo 4 versikulo 10 ug Deuteronomio kapitulo 6 versikulo 13. Kining pagsimba dili gayud ikahatag ngadto sa lain, gawa sa Dios lamang. Kaya usamang matang sa pagsimba mao ang veneration kun pagtahod sa mga tao sa Dios o sa mga butang nga may kalabutan sa Dios nga ug pagpasidungog mismo sa Dios. Si Daniel gisimba og ang tao nga misimba kaniya wala niya badlunga tungod kay usa lamang kaaktos pagtahod kaniya ug pagpasidungog sa matuod nga Dios sa langit. Kumo siya sinugo sa Dios. Unya si Hari Nabucodonosor mihapa og misimba kang Daniel og misugo nga halaran siya. Ang hari mitubag kang Daniel og miingon, "Sapagat tinuod ang imong Dios mao ang Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga hari." Basa nato kana sa Daniel kapitulo 2 versikulo 46 hangtod sa 47. Ug si Abraham miyukbo sa tubangan sa tulo ka mga anghel nga miduaw kaniya. Mabasa nato kana sa Genesis kapitulo 18 versikulo 1 hangtod sa 2. Mao usab si Lot mihapa. Mabasa nato sa Genesis kapitulo 19 versikulo 1. Ug si Josue sa iyang pagsimba nagatubang sa arka sa Dios. Josue kapitulo 7 versikulo 6. Kining pagsimba nga alang sa Dios ano sa aman ang kasagaran nga katilingban muhatag ini ngadto kaniya. Ug sa kapito ka adlaw mo ang balaan pagkaingon kang Yahweh nga imong Ginoong Dios. Deuteronomio kapitulo 16 versikulo 8. Kining adlaw himuon nga pagpasidungog alang sa Dios ug buhaton didto sa dapit nga pagapilion sa Ginoo. Sulod sa pito ka adlaw, buhaton mo ang pangilin sa Ginoong Dios ug sa dapit nga pagapilion niya. Kay pagpanalangin kanimo si Yahweh nga mao imong Dios sa tanan mong mga bot ug tanang buhat sa imong kamot ug mamalipayon gayud. Mabasa nato kana sa Deuteronomio kapitulo 16 versikulo 15. Apan ang Sabado kay gipahunong Uzias kapitulo 2 versikulo 11, mao ang Domingo mo'y giili sa Dios sa bag-ong tugon. Hebreonon kapitulo 4 versikulo 8 hangtod sa 9 ug 1 Korinto kapitulo 15 versikulo 14 ug sa buhat kapitulo 20 versikulo 7 ug sa 1 Korinto kapitulo 16 versikulo 1 ug 2. Asa man kini buhata ang maong pagsimba? Bisan tuod ang Dios mapakigsultihan nato bisan diin nga dapit apan siya nagtudlo sa lugar diin siya makigtagbo kanato. Sa ingon ni ana nahuman ni Solomon ang balay ni Yahweh ug siya way mapakita kang Solomon sa gabi og namulong kaniya. Nagpili ako niining dapita alang sa akong gagalingon nga usa ka balay sa paghalad. Kay karon gipili
ug gibalaan ko kining balaya aron ang ako ng ngalan magapuyo diha sa walay katapusan ug akong mga mata ug kasing-kasing miana diha kanunay. Mabasa na to kana sa 2 Crónicas kapitulo 7 bersikulo 11 hangtod 12. Karon ang akong mga mata nangabuka ug akong mga igdudungog magpatalingog ngadto sa pag-ampo naghimo nining dapita. Mabasa nato kana sa 2 Crónicas kapitulo 7 bersikulo 15. Sa unsang mga paagi kinahanglan nga katilingbanon nga pagpasidungog sa Dios bisan tuod makahimo usab kita sa tinagsatagsa nga pasidungog kaniya na kinahanglan usab ug katilingbanong pagsimba kaniya. Sa ingon nangayo ako nga hinumduman mo ang mga kaayuhan nga dawat diha sa katilingbanon o sa kinagalingong paagi. Mabasa na to na sa 2 Makabeo kapitulo 9 bersikulo 26. Ug ang tibuok katilingban ning simba ug ang mga mag-aawit ni awit ug mga managdala ug mga trompeta ni patunog niini king tanan nagbadayon hangtod nga natapos ang halad nga sinunog. Ug sa matapos na nila ang halad, ang hari ug ang katawan nga diha uban kaniya na nagyukbo sa ilang kaugalingon ug nagsimba. Mabasa na to kana sa 2 Crónicas kapitulo 29 bersikulo 28 hangtod 29. Tungod kay doon na may halad, naghimo sa katawan sa Dios sa ilang pagsimba sa karang tugon. Diha nabas bagong tugon, doon na nabay sa halad, mo ni mga pungutana. Nung tawag doon nga adunay katoy naghalad ka sinunog ug mga dugo, mao lamay landong sa labing putli nga halad nga gahatag ngadto sa Dios. Ingon nga itagna nga aduna man unyay labing makapahimuot ug putli nga halad gikan sa pagsubang sa adlaw ngadto sa pagasalop niini. Ang ngalan ko mahimong dako taliwala sa mga hintil ug sa mga tasatagsa karapit. Kaya insinso ihalad ang akong ngalan ug ang putli nga halad. Malakyas kapitulo 1 bersikulo 11. Ang natuman kini sa bag-ong kigsaad diin si Kristo mihimo sa labing makapahimuot nga halad sa iyang lawas ug dugo ug nga kini ipahandom kanunay kay dili kayod mahimo nga ang dugo sa mga baka makapala sa sala. Tungod di ana pagsulod niya sa kalibutan mingon siya ang halad ug ang gasa wala mo pagadawata kung dili gi andaman mo ako ug usa ka lawas. Mabasa na to kana sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 4 hangtod sa 5. Sa katapusang panihapon gisugo ni Jesus ang iyang mga apostoles ug iyang sayang kamatayon sa kanunay ipahandom pinagis pagsubli sa mao gyapon nga halad sa iyang lawas ug dugo pinagis pagtipik-tipik sa tinapay nga mao karon ang santos nga misa. Umikuha siya sa tinapay ug sa magpasalamat sa iyang gitipik-tipik ug gihatag ngadto kanila ug nagaingon kini mong akong lawas gihatag tungod kaninyo buhatan ninyo kini sa numanan kanako. Lucas 22:19. Kini mo ang pag-ambit sa lawas ni Kristo. 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 16. Mo kini ang pagpagsubli-subli sa atong kinabuhi. Sa paghandom kanato sa bayanihong buhat ni Kristo, pagluwas kanato. Kasi gayon nga mukaon kamo nining tinapay ug moinom kamo nining dugko gimantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod nga moani siya. 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 26. Ug dunay mga lawat ug kini lawas ug dugo gayud ni Kristo ang pan ug bino human sa konsagrasyon nga ministro sa Dios. Bisan kinsa nga mukaon ini nga pan kung mainom nining kopa sa Ginoo nga dili angay nang malapason siya sa lawas ug dugo sa Ginoo. 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 27. Ug sa laiko dili pari mahimo nga pan lang ang kalawaton kay kini buhi nga lawas ni Kristo. Juan kapitulo 6:51. Bisan gihimo kini sa unang mga Kristohanon sa matag adlaw buhat 2:46 apan sabog alang sa hiniusa nga tigom gihimo sa matag unang adlaw sa semana ang adlaw sa Ginoo nga Domingo buhat kapitulo 20 bersikulo 7 ug 1 Corinto kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod sa 2. Muna kinahanglanon baka nato ang santos nga sakripisyo sa santos kamisa. Di ba? Una nga kinahanglanon gayon. Tungod diya santos kamisa diha nato kalawat ang buhi ug lawas ug dugo ni Kristo. Diha nato siya mahiusa. Nabitay nang utana usa sa mga nga kaigsuonan nga unsa man daw ang pinakataas nga pag-ampo. Ang pinakataas nga pag-ampo mao ang misa. Mass is the highest form of prayer. Na mga panahon nga makaingon ka nga magrosaryo gali ko. Pabilin lang ko magrosaryo. Nya matlan ko nga magrosaryo da sa simbahan.
Padayon lang kong rosaryo, di lang ko motindog. Kay, nasugdan mo kong rosaryo. Muna akong sayop nga igsoon. Huwag ka mahuman sa pagrosaryo, pindi mo ka mahunong, nitiwason na ni mahuman sa misa. Kaya ang misa, mo'y kinatasan nga hutong sa pag-ampo. Kaya diya sa misa, nanaog si Kristo nga nahimong buhi og lawas, og lugo, og imong kalawaton padahon diya sa misa. Muna dako kayong sagrado, dako kaayong grasya sa Dios nga gihatag ra kanato. Nga diya sa panahon sa misa, makig-uban siya uban kanato. Yan na aday sa pikas linya ang atong sister ug buotan natong igsoon na sa Macau, permanente ni nagsunod nato matag Domingo si Sister Ria Arandoki na basig na ani pangutana na sabni igret. Sister Ria, maayong gabi ni mo sister. Salamat brother ug maayong gabi ipod nimo diha. Akong igreet akong mama ug papa na si Alicia Arandoki ug si Rogelio Arandoki dito sa Negros Occidental. Ug akong mga igsuon na si Jinilyn Carpina ug Archie ug ang iyang asawa ang pingmo kanunay, and also sa akong mga kaila po dito sa Sitio Dalakit ang kaparintihan. Mayong gabi sa inyong tanan dira. Ug maipong gabi usab kanimo brother. God bless. Okay, salamat kayo Sister Ria, mao to Sister Ria Bitoon Arandoki diha sa Macau. Permanente ni nagsunod natong buotan nga igsoon in taon sa pagtuong Katoliko. Yan, matawag lang ni natos panahon sa ato ang programa. Nya natapos naman natong oras ato na popos ang ato ang takna, ato ading pasalamatan ang ato mga buotan nga igsoon nga nagsunod kanato karon diha sa Sugbo Panatik. Una sila si Ma'am May Trinidad diha sa Kuwait. Sila si Ma'am Ralit Gonzales diha sa Spain. Sila si Ma'am Ninilita Ruiz. Sila si Ma'am Ruslane Peterson. Si Ma'am Krisya Kugtas diha sa Kuwait. Si Ma'am May Ruiz diha sa Germany. Ug sa tanan-tanan lang diha sa Sugbo Panatik nga wa nako mahinganli kay daghan-daghan man gyud. Nya ato mga buotan usab nga igsoon diha sa Catholic Faith Defender sila si Brother EYD, si Brother Alvin Kitamundok. Tagdipinsa sa atong pagtuong Katoliko sila si Brother Ayan Cobiro, Brother Rui Bascones, Brother Wilkie Ibonis, ug si Brad John Purka kanhi CFD President diha sa Cebu Chapter. Og sila si Brother Lito Villamor diha sa Tangki Talisay. Sa atong igsoon usab diha sa Sibonga sila si Brother Misio Inaw, sila si Sister Masit Ortiz diha sa Manila, Sister Lucia Alperes diha sa Bahay, og Sister Opilia Ordinisa diha sa Lahog. Mayong pagpaminaw diha ninyo. Sila pud si Brailin Quizon diha sa Tuyom, Karkar City, mayang pagpaminaw usab. Sila si Sister Emily Undangan, mayang pagpaminaw usab sister. Niya si Sister Bergie Lianos diha sa Mandawi City, mayang pagpaminaw usab nimo diha sister. Ug sa tanan-tanan na lang, wa labi na gyud katong kung magigsuunan wa nako mahinganli, mayong pagpaminaw ninyong tanan. Unya, giawhag na to nga kanunay lang jud magsunod sa programa sa Tingog sa Sugbo. Matag adlaw alas 6:30 hangtod sa alas 7:30. Misa manukad diha sa Santa Teresa de Avila Paris sa Talisay City. Nga pagadumalahon ni Monsignor Boy Alisna. Og sa matag Biyernes usab naatay misa nga ipaygayon diha sa Santo Niño. So diri lang kanunay po permanente lang ang tako pagpaminaw ni ato ang Sibianan kay ang mga misa, mga pulong sa Ginoo diya isibya din ining nagunang internet radio tibok kalibutan nga maong Tingog sa Sugbo. Unya dili na ko ikalimtan ang kanunay nagdasig og nagabi-abi nako nga makasangyaw ta sa pulong sa Dios way lain ang tag-iya ug tagdumala niining maong Sibyaanan Tingog sa Sugbo si Chief Bobby Casila kauban sa iyahang asawa sa Ma'am Archel, sa iyahang mga anak ug sa tibuok niyang pamilya
ug sa tanan nga office staff ni maong Sibyaanan. Kini na lang inyong ubos nga alagad, Brad Bear, Brido Inaw Ordinisa, sunod Domingo na sa puhon, samang takda og samang higayon, muingon, Daigon taang Diyos! Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsibya sa nakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tinaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give TSS or Tingog sa Sugbo would like to say thank you to all our sponsors this October 2021. Darwin and Wolfgang Glazing of Germany. May Ruiz Glimschock of Germany. Ralph Gonzalez of Spain. Give thanks. Give thanks. Nagkinahanglan kabag mga talento sa sound recording, jingle composition of music arrangement alang sa imong radio TV commercial, voice over alang sa political campaign material, political party endorsement, concept alang sa imong produkto o alang sa imong kompanya o negosyo. Niya na sa imong nataran ang Tingog sa Sugbo iRadioPH.com.